Kay mao kini ang unang sugo sa pag-ingon dinha nga sumala pa sa atong mabasa sa Mateo 6:33 ang giingon nga apan maoy unahan ninyo pagpangita ang gingharian sa Dios ug ang pagkamatarong gikan sa Dios ug unya kining tanang mga butanga igadugang ra kaninyo. So sa ato pa mga igsuon, kitang tanan gisugo no sa pagpangita sa gingharian sa Dios ug sa pagkamatarong nga kanang iya sa Dios. So aduna naman po'y pagkamatarong nga iya sa tao, so kanang pagkamatarong nga iya sa Dios, kompletong pagkamatarong nga iya sa Dios. Unya kining tanang mga butanga igadugang ra kaninyo. So unsa man ang mga butanga? So kanang everlasting life, wisdom, everlasting wealth, no? Ug uban pa. So mao kana ang idugang sa Dios, human nato makaplagan ang gingharian sa Dios ug ang kompletong pagkamatarong no nga iya sa Dios. Apan alang sa uban nga wala pa makahibalo no kung asa na karon ang gingharian sa Dios, kung ato kining pangitaon ang gingharian sa Dios, so asa man pud kini nato pangitaon, no? Kay gitago man kini sa Ginoo human makasala si Adan. So gitago ang iyang gingharian dinhi sa kalibutan. Ug sa pipila ka mga panahon, dugay nga panahon, gibutyag didto sa lawas ni Ginoong Hesukristo kung asa kana nato pangitaon ang gingharian sa Dios or asa kana nahimutang ang gingharian sa Dios. Kung atoa ba kana sa kapunaw-punawan or anaa ba kini sulod sa atong mga kasing-kasing, no? Or anaa lang ba kini sa dinhilang sa ato ang kaning gitawag og yuta aning kalibutan. Sumala pa ni Ginoong Hesukristo atong mabasa sa Mateo 21:42-43. So mga igsuon, wala kitay laing balik-balikon kundi ang kinilang husay kabahin sa gingharian sa Dios kay alang ni atong wala pa masayod og alang ni atong nasayod na dili kita no mahisalaag kay daghan karon ang niabot, daghan karon ang nitungha nga nagpahisalaag sa tanang wala makahibalo og bisan pa sa mga pinili. Kanang gingon diha mga pinili, kanang nasayod na, no? Nasayod na apan ila gihapong gipahisalaag. Mao na nga ato kining balik-balikon pagbasa aron dili ta makalimot. No, mao na nga sumala diri sa Mateo 21:42-43 ug si Jesus miingon kanila, wala ba gyud kamo makabasa sa kasulatan nga ang maong bato nga sa mga magtutukod gisalikway. So kinsa man tong bato nga gisalikway dito sa daang Israel o Jerusalem? Kadtong Kristo nga dito sa lawas ni Ginoong Hesukristo nga nagmantala sa gingharian sa Dios, wala dawata. Kay si Hesukristo nagsangyaw nga ang gingharian sa Dios anaa no sa taliwala nila. Mauna nga nasuko ang mga tao dito kay si Ginoong Hesukristo nagpaka-Dios. Mauna nga daghan siyang gibuhat nga mga katingalahan apan wala gihapon makasabot ang mga tao dito, ilabi na kining mga kadagkuan, no? Kining mga batid sa balaang kasulatan. Wala sila makasabot. Mauna nga ni-repeat na usab ang istorya karon. So padayon ta. Buhat kini sa Ginoo ug sa atong mga mata makapahibulong gayud. Busa, sultihan ko kamo nga ang gingharian sa Dios. So take note. Pagakuhaon gikan kaninyo ug igahatag ngadto sa usa ka nasod nga nagapamunga sa mga bunga niini. So unsa gisulti ni Ginoong Hesukristo didto sa mga Hudyo? Ang gingharian sa Dios nga didto unta ipahimutang, no? Sa Dios, sa nasod nga Israel, apan wala man dawata, gikuha, no? Giyon, pagakuhaon ug igahatag sa usa ka nasod. So mga igsuon, niining bahina sa kasulatan atong masabot. Kay tataw ug tin-aw man gayud nga ang nahisgutan dire dili man kapunaw-punawan, kundi nasod. Ang pangutana, naabay nasod dito sa kapunaw-punawan? So walay makaprove
Maski mga scientist, walay makaprove nga ato ay nasod dito sa kapunaw-punawan, no? Lagpas pa sa mga bituon, wala gayod. So mauna nga mangita kita og nasod. Nasod kay nasod man ang gihatagan. Wala man ingon si Ginoong Jesucristo og ihatag ko sa kapunaw-punawan. So mauna nga sayop dayon ang ubang mga magsasangyaw nga nagsangyaw nga ang gingharian tua taas sa mga bituon, no? Tua pa sa unahan sa mga bituon. Kay wala gayod magpamatuod si Ginoong Jesucristo nga ang gingharian tua pa sa taas, nahan pa sa mga bituon. Muna nga sayop dayon. Mao nga diri sa programa sa gingharian sa Dios, ang among mahal nga magtutudlo naghatag og kinatibuk ang husay kabahin sa mga tinago, particularly kanang gingharian sa Dios. So, mga igsuon, giawhag ko kamo sa pagpamati niining maong programa sa matag Domingo sa may alas 3 ngadto sa alas 4 sa hapon kay kini gayud ang maghahatag og tibuok kamatuoran, tibuok nga husay. Kay kining kaalam sa among mahal nga magtutudlo, dili kini kaalam sa ordinaryong tao, kundi iya kini sa Dios. Mao na nga daghan ang gustong muilog, ganahan, no? Mao na nga ilang tuison dayon ang tudlo sa mong labaw nga magtutudlo. Ang mga teachings ilang pangtuison apan dili gayud sila makabuhat ni ana kay daan ang gipropesiya nga walay si bisan kinsa nga makabungkag ni ining maong gingharian. So padayon ta mga igsoon. So kung atong sugdan kay ang giingon ganina naaman di ay gihatag sa usa ka nasod, no? Kung atong sugdan pagpangita ang gingharian sa Dios adto kita manukad sa nasod nga Babilonia. So adto kita manukad sa nasod nga Babilonia kay ang Babilonia migahom, no? Sa tibuok nga kalibutan ni adtong tuig negatibo 606 BC. Nga niini pinaagi ni Haring Nabucodonosor nga maoy alagad sa Dios sa pagpukan sa balaang syudad nga mao kadtong Jerusalem o sa pagbihag sa mga Hudyo dala ngadto sa nasod nga Babilonia. So gibihag ni Haring Nabucodonosor kadtong mga Hudyo, no, didto sa Jerusalem. Iyang gidala ngadto sa nasod nga Babilonia nga mao kana ang kanhing Mesopotamia. So diha gam-a ang unang tawo nga mao si Adan, diha magpahulay ang Dios. So nga sa ato pa wala dito sa kapunaw-punawan, ani alang dinhi sa kalibutan. Atong hatagan og katin-awan, no? Pinaagi sa kaalam sa mong labaw nga magtutudlo walay laing mahal na Hari Filemon Oriang Bonanza. Ang Babilonia gitagalan og kapituan ka tuig sa Dios, sumala pa sa atong mabasa sa sulat ni Propeta Jeremias kapitulo 25 bersikulo 12. Apan nahimo kining pinakubsan tungod kay napildi man sa gubat ang nasod nga Babilonia tali sa Medo-Persya niadtong tuig negatibo 538 BC. Mao nga ang kapituan ka tuig nahimo nga kanuman og 8 ka tuig. Gikan sa tuig nga negatibo 606 BC hangtod sa tuig negatibo 538 BC. So nianang tuigang 538 BC adunay duha ka hari nga mihari sa tibuok na nasod. Nga mao sila si Dario sa Medes ug si Ciro sa Persia. So walay lain na himong uluhang nasod niya ng tuiga, kundili sila laman, no? Kadtong Medo-Persya nga giharian ni Dario ug ni Ciro. So ang dinihog adto mao kadto si Ciro. Sumala sa Isaias 45:1. Kay si Ciro ang nagpakanaog og kamanduan or decree, no? Sugo nga kadtong nabungkag nga balaang syudad sa Jerusalem kay gibungkag man kadto ni Haring Nabucodonosor kay wala man siya motuo nga si Kristo Dios didto sa Jerusalem kay human migula ang mga Israelitas sa yuta sa Ehipto, Dios na, no? Dios na si Kristo didto sa Israel. Siya na ang giampuan. Mao nga wala mituo ni adto si Haring Nabucodonosor sa Babylonia mao na nga iyang gibungkag.
So sugo pud kadto sa Dios. Kay ang dakong tuyo sa Dios aron makasugod siya sa lain na pong hanig sa iyang istorya dinhi sa kalibutan. So karon ang Medo-Persia na himong uluhang nasod sa tibuok nga kalibutan, no? Sulod sa 200 katuig. Mauna nga humani ana napapas ang gingharian sa Medo-Persia kay napildi man sila sa gubat tali sa Gresya. Mao nga kung atong ilandong ang mga panghitabo kaniadtong unang panahon, no, kung atong pabalikon kadtong istorya ni Haring Nabucodonosor hangtod sa panahon ni Hari Ciro, no, dinhi sa kalibutan niining panahon na karon, kung atong pabalikon kana, so asa man usab kitang nasura ana mangita ng istoryaha. Kay gihisgutan man sa balaang kasulatan nga ang namao kaniadto mamauugma ug ang nahimo kaniadto pagahimuon man ugma ug walay butang bag-o ilalom sa adlaw. So nga sa ato pa adunay mga panghitabo sa kanhing panahon nga pabalikon sa Dios. Mga important events, no, significant events kanhing niadtong panahona nga pabalikon sa Dios dinhi sa kalibutan. Sumala sa among labaw nga magtutudlo ang Dios, no? Ang tinudlong panahon sa Dios nga maoy formula, maoy gamito nato nga sukod aron mapabalik nato ang mga panghitabo sa kanhing panahon dinhi sa atong nasod nga Pilipinas nga mao kini karon ang natagan sa gingharian sa Dios human nga gikuha ni Ginoong Hesukristo didto sa nasod nga Israel. Ang Dios adunay tinudlong panahon nga 2520 katuig. So mao kini ang atong gamiton aron mapabalik nato ang istorya sa kanhing panahon. So atong i-try. 2,520 minus 606 BC. Ang tubag ni ana 1914. So unsa may nahitabo ni ana diri sa Pilipinas? Niadtong tuig 1914 mibangon ang espirituhanong Nabucodonosor dinhi sa nasod nga Pilipinas sa lawas sa atong igsuon nga si Ka Felix Manalo, Isagon Manalo. So mao na nga natukod, no, narehistro ang Iglesia ni Cristo dinhi sa atong nasod nga Pilipinas nianang tuig 1914 July 27. So mao na nga magpasalamat ta nila kay mao kana ang ilhanan, usa sa ilhanan nga kining nasod nga Pilipinas mao di ay ang nahatagan sa gingharian sa Dios kay dinhi manimbalik ang istorya sa kanhing panahon. Tinuod ba atong tukion niadtong unang panahon si Nabucodonosor, Haring Nabucodonosor, dili wala ni tuo sa Kristo nga giampuan didto sa Jerusalem. Mao bitaw to ang hinungdan nga iyang gibihag, iyang gilumpag ang balaang syudad nga Jerusalem. So nibalik ba na, ni-repeat ba na ang istorya dinhi sa atong nasod nga Pilipinas? Ni-repeat. Kay ang pundok nga Iglesia ni Kristo dili usab mutuo nga si Kristo Dios, no? Una nga walay bisan usa nga mutamay ana kay kana plano kana sa Dios. Una nga magpasalamat ta, no? Kita nga nakahibalo na sa ilang papel dinhi sa kalibutan, una nga walay bisan isa nga mutamay ana. Una nga nagpasalamat ta sa atong mga igsuon nga Iglesia ni Kristo. So ayaw mo bulag diha, no? Kabilin ka mo diha kay sa dili madugay muabot ang kaluwasan. So karon atong pangitaon or atong pabalikon ang istorya sa kanhi nga dinihog nga si Ciro didto sa Persia. Nahitabo ka pud kana dinhi sa atong nasod nga Pilipinas? Kung atong dungagan og 68 katuig gikan sa 1914, ang tubag 1982. Nibangon ang espirituhanong Ciro
dinhi sa tong nasod nga Pilipinas nga mao'y nagtukod sa gingharian sa Dios nga dili gayud malumpag ni ang gahom mahibilin sa lain nga katawhan apan kini mao'y magadugmok ug magaut-ot nining tanan nga mga gingharian ug kini mulungtad sa walay katapusan. No, usa lang gayud ka gingharian ang tukuron sa Dios. No, dinhi sa langit. Muna nga sayop dayon ang kanang giingon sa uban nga tuwa dito sa kapuna-punawan or kanang uban diha nga nagtukod kay dili na mapahibalik o dili na ninyo mapabalik ang tuig 1982. Kay mao kana ang exact time, right time. Mao na kanang tuig 1982, July 27, 1982. So gisaksihan sa tong labaw nga magtutudlo kanang bag-ong Jerusalem nga nanaog sa bag-ong langit. So wala na dito sa nasod ng Israel. Mao na nga dili na ta magpaabot sa Dios nga mubalik didto sa nasod ng Israel. Dinhi na sa bag-ong langit. Mao na nga dinhi na ta magpaabot, no? Kay giingon ba ninha nga busa himayaan ninyo si Jehovah, no? Ang Dios sa Israel bisan pa ang ngalan. Busa himayaan ninyo si Jehovah. Busa himayaan ninyo si Jehovah sa silangan. Bisan pa ang ngalan ni Jehovah ang Dios sa Israel didto sa mga pulo sa dagat. So, no? Halayong silangan, mga pulo sa dagat. So, way laing nasod nga makaangkon sa maong propesiya, no? Sumala pa sa ubang mga propesiya nga nasulat diri sa balaang kasulatan, way laing nasod dinhi sa layong silangan kun dili kini lang yung nasod nga Pilipinas. Kay mao kini ang pinili nga nasod sa Dios nga diin mao yang pahimutangan sa iyang mahimayaong trono, no? Una nga magpasalamat ta kay ang dugay nga panahon natong pinaabot karon niabot na. Mauna kini ang tukmang panahon 2022 human matukod ang gingharian sa Dios ni atong 1982 kung atong dungagan kana og 40 ka tuig ang tubag niya na 2022. So niining tuiga magsugod ang divine government of God, no? Dinhi sa tong nasod nga Pilipinas. Ug dili lang kay dinhi lang, kundi mukaylap kini sa tibuok nga kalibutan. Apan dinhi lang magsugod sa tong nasod nga Pilipinas, particularly dinha sa balaang syudad nga mao ang Dapitan Shrine City, no? Sa parke ni Dr. Jose Rizal. So dinha magsugod. Mao na nga magpasalamat ta sa kanunay sa tong labaw nga magtutudlo kay kung dili patungod niya dili ta mahibalo kung hain na karon ang gingharian sa Dios. So mga igsoon, daghan pa man ang mupaambit sa ilang mga mupaambit og husay, no? Kabahin sa gingharian sa Dios. So dinhi una ako taman ug akong ihatag sa kuang kauban dinhi sa lawak kung siya na ay mopaila sa iyang ngalan. So, daghan kayong salamat, Prince Dexter, sa imuhang bulawanon kayong pulong, no? Nga mao ang maghahatag og kinabuhi sumala pa sa naisulat, no? Sa dili ba akong padayon sa unahan, akong dakong pagyukbo o pagpasalamat ngadto sa among labaw sa gingharian sa Dios. Walay lain si mahal na hari Philemon Ondo Criambunanza nga maoy nakapatitulo sa gingharian sa Dios. Ug ingon man sa atong presidente karon sa gingharian sa Dios, walay lain si mahal na Prinsipe Rocky Riambunanza nga inabagan sa kanunay sa iyang igsuon nga si Hari Adolfo Riambunanza nga mao usab ang presidente sa PDDMC kun Philippine Deuterium Development and Management Corporation. Ingon man sa ato ang mga apostoles sa tanang mga apostoles Region 1 to 12 o diri sa Region 8 kang Hari Juanito Macalisang, atong 12 ka gates sa gingharian sa Dios, atong mga provincial leaders
no, head provincial leader diri sa Bohol kang Hari Ruel B. Palma, ug sa provincial diri sa Ubay kang Hari Lorenzo Silagan ug kang Reyna Rosalinda Katipay nga maoy nangunahan ining programa. Ug ingon man sa atong mga municipal leaders, no, sa tibuok kalibutan, barangay leaders and coordinators, mayong oras kanatong tanan, no? Since tin-aw naman kaayo nga gipadayag sa atong igsuon nga ang gingharian sa Dios ania na di ay sa nasod nga Pilipinas. No, dili ba ta malipay ni ana? Na swerte di ay kaayo ang nasod nga Pilipinas kay mauman ang gihatagan sa gingharian sa Dios. No? Tin-aw kaayo sa mga sukod nga gihatag sa Dios. No, nga gikan pa dito sa Babylonia, Medo-Persia, Grecia ug Roma hantod pagpabalik dinhi sa nasod nga Pilipinas nga haong gayud kaayo sa mga sukod nga gihatag sa Dios nga ang gingharian ani nagayod sa nasod nga Pilipinas. Now, speaking of Pilipinas, kay ang Dios nagbilin man og mga sambingay nga makahitabuan dinha sa paghahatagan sa gingharian sa Dios o sa nasod, no? Kay ang Dios naghatag man og mga sambingay nga sumala pa ang Dios nga nagmugna sa mga butang nga halalong, no? Nga kadto nga mao halayo kaayo og halalong gayud kinsa man ang makatugkad niini. Sumala pa sa Ecclesiastes 7:24, no? Ang Dios naghatag og mga butang nga mga tinago diin siya raw pod ang magabutyag sa kamatuoran niini. Kay sumala pa, ako mao ang dalan, kamatuoran ug ang kinabuhi. Sa ato pa, ang Dios ra gayud ang makatug-an sa mga sumbingay nga nahisulat dinha sa balaan nga kasulatan, no? Atong masabtan nga ang balaan nga kasulatan gitawag siya og Holy Scripture. Kay nga naman mao man ni ang script sa kalibutan, no? Dinhi nahisulat ang tanan nga mga plano sa Dios. Mao ni ang gitawag nga written plan of God. Now, asa man pod mahitabo ang mga tagna nga nahisulat sa balaan nga kasulatan? Dito ba sa kapunaw-punawan? Dili, no? Dinhi gayud sa kalibutan, no? Now, naghisgot man ta sa gingharian sa Dios ug kini naghatag man si Ginoong Hesukristo og usa ka sumbingay, no? Mahitungod sa gingharian sa langit, no? Sumala pa sa nahisulat sa Mateo 25:1 ngadto sa 10. Ug ang gingharian sa langit igapakasama sa napulo ka mga dalagang birhen nga nagdala sa ilang mga lamparahan ug miadto sa pagsugat sa pamanhunon. Ang 5 kanila mga buang-buang ug ang 5 mga butan. Kay ang mga buang-buang sa pagdala nila sa ilang mga lamparahan wala man magdalag lana, apan ang mga butan na nagdalag mga prasko nga sinudlan og lana uban sa ilang mga lamparahan. Ug kay ang pamanhunon nadugay man sa pag-abot, silang tanan na nagpirat og nahikatulog. Apan sa pagkatungang gabii dihay singgit nga nag-ingon, tan-awa ang pamanhunon, panggula kamo og sugatan ninyo siya. Og namangon silang tanan nga mga dalaga og gihikay nila ang ilang mga lamparahan. Ug ang mga buang-buang miingon sa mga butan, hatagi kamig lana kay nagakapalong kining among mga lamparahan. Apan kanila mitubag ang mga butan nga nag-ingon, tingalig dili kini paigo alang kanamo ug kaninyo. Pangadto hinuon kamo sa mga magbabaligya og pamalit kamog alang kaninyo. Samtang nangadto sila og sa pagpamalit, miabot ang pamanhunon og silang mga andam misulod uban kaniya ngadto sa kumbira sa kasal ug unya ang pultahan gitakpan, no? Ang Dios naghimo og usa ka sumbingay, no?
nga mao kini ang mahitabo didto sa gingharian sa langit. Since dayag naman kaayo nga ang gingharian ania sa nasod nga Pilipinas, nga sa ato pa dinhi usab ang katumanan, no, sa maong nahisulat. Ug ang magatug-an niini walay lain kundili kanang espiritu sa kamatuoran, no, nga sumala pa sa Juan 16:12 ngadto sa 13. Niingon si Ginoong Hesukristo, daghan pa akong igsusulti kaninyo, apan dili pa kamo makadaog sa pagdala niini karon. Inig-abot sa espiritu sa kamatuoran, kini siya mao ang magatultol kaninyo ngadto sa tibuok nga kamatuoran, kay siya dili magasulti sa iyang kinaugalingong pagbulutan. Hinunua ang iyang nadungog mao ang iyang igasulti ug ang mga butang nga umalabot iyang igatug-an kaninyo. No? Kasato pa ang espiritu sa kamatuoran maoy magatultol og mga tug-an sa tibuok nga kamatuoran. Since sambingay man ang nahisulat ug sumala pa sa among mahal nga magtutudlo walay lain si mahal na Hari Filemon Undok Riambunansa nga mao ang nagatug-an sa kamatuoran mahitungod niining butanga, iyang gipadayag kung unsa kining gihisgutan dinhiya, no, kay aduna may nagkadaiyang mga hubad ang mga nanghiunang magsasangyaw mahitungod niining butanga. Apan sumala sa among magtutudlo kanang napulo ka mga dalagang birhen mao kana sila ang mga napulo ka mga pangulo dinhi gayod sa nasod nga Pilipinas. No? Kay naa man diri ang gingharian sa Dios, so dinhi mahitabo ang maong sumbingay. No? Nga ang lima kanila buang-buang kay walay lana ug ang lima kanila manggialamon, no, kay adunay lana. Ang lima nga mga buang-buang mao ang lima nga mga pangulo, no? Since ang gingharian sa langit natukod man ni adtong 1982, 10 years after ni adtong 1992 nagsugod, no? Ang napulo ka mga presidente nga nagdumala sa nasod nga Pilipinas. Human sa napulo ka mga presidente nga mao ang katumanan sa nahisulat nga napulo ka mga sungay, no? Ato kini silang hisgutan. Ni adtong 1992 misugod pag kahimog pangulo sa nasod nga Pilipinas si Ramos, no? Si Fidel B. Ramos. O nangasunod niya si Joseph Estrada. Sunod si Gloria Arroyo. Sunod si Benigno Aquino. Dayon si President Duterte. No? Mao kana sila ang napulo lima ka mga gihisgutan nga buang-buangan nung buang-buang mapud ang nahisulat dinhaa, no, tungod kay anaa sila sa kurap, no, nga panggobyerno. Apan ang sunod mao ang manggialamon, since ang katapusan sa paggahom sa lima ka mga presidente nga kurap mao man kining tuig nga 2022 ug niini usab nga tuig magsugod kanang manggialamon nga adunay lana. Nan, speaking of lana, unsa man ang lana nga hisgutan diha? Sumala pa sa mong mahal nga magtutudlo, mahal na Hari Filemon Undok Riambunansa, nga kanang lana nga gihisgutan mao kanang deuterium. No? Nga sa ato pa kanang mosunod nga pangulo magdala kana siya og proyekto nga deuterium. No? Since nagdala naman silang daan, kung atong tagaan og observation sa tanan nga mga ningdagan sa pagkapangulo, usa lang kanila, no? Ang nagdala ng daan niining deuterium ug walay lain si Ferdinand Edralin Marcos Jr. Romualdez, sorry. Ferdinand Romualdez Marcos Jr. or Bongbong Marcos.
No? Unsa man po itong ika-prove niini? Niadtong November 2010, si Bongbong Marcos naghimo siya og usa ka Senate bill, no? Nga gitawag kanang Senate Bill 2593, an act creating a hydrogen research and development center and providing funds therefore and for other purposes. No, niadtong 15th day of November 2010. No? Nga sa ato pa, walay lain nga ningdagan pagkapangulo nga aduna nay background daan mahitungod aning deuterium, no? Kundili si BBM lamang, no? Mao kana ang nahisulat dinhi sa balaan nga kasulatan, no? Nga gipadayag kanato sa espiritu sa kamatuoran, no? Nga kana di ay sila o ang mga pangulo sa nasod nga Pilipinas, no? Mao nga nindot kaayo ang atong paaboton, no? Mao na nga niabot naman ang tuig nga 2022, sumala pa sa tagna ni Isayas, tindog sidlak kayang imong kahayag miabot na ug ang himaya ni Eli misubang sa ibabaw nimo, no? Mao na nga hayag kaayo ang kaugmaon sa nasod nga Pilipinas tungod kay mao man kini ang gihatagan sa gingharian sa Dios ug ingon man sa mga bahandi nga iya sa Dios, no? Na kung atong tagaan og comparison kay ang gingharian sa Dios kaniadto naaman sa nasod nga Israel, o na nga atong makita kaniadto nga abunda usab kanang nasod nga Israel, no? Sa dihang ning gahom pa si Haring Solomon sa paghahari, ang mga nasod, no, nagatan-aw gayud sa kahayag ni anang nasod nga Israel tungod kay naaman didto ang Dios. Apan sa gikaingon na ganina, gikuha man ang gingharian sa Dios gikan sa Israel o gihatag sa usa ka nasod nga mao kining nasod nga Pilipinas. Moabot usab ang panahon nga ang mga nasod muyukpo sa nasod nga Pilipinas, no? Dili ba ta malipay ana nga ang gingharian sa Dios di ay naa diri sa nasod nga Pilipinas, no? Mao nga bulahan kitang mga Pilipino. And speaking sa igadugang sa Dios nga mao kining deuterium pagahisgutan, no, sa atong igsuon nga si Hari Marlon Oaks. Unasta na no, sa dili pa kita maparehan sa unahan, ako na pagyukbo sa ato ang mahal magtutudlo sa gingharian sa Dios. Laylain kang mahal nari Filimon Remoranza, mahal nari mayo hapon kanimo diha sa templo. Oban sa First Royal Family, sa mga nanay, sa 12 kapultano, 12 kaposteles sa gingharian sa Dios. Sa tanan nga 70 leaders, labi na sa tungkol buhol, kang Hari Royal Bipalma, ug sa ato ang inahan sa lungsod sa Talibon. Ang among 70 leader usab, kang Reyna Rosalinda Katipay, ayong hapon na rin na, sa ato ang tanan nga mga municipal leaders sa tibuok probinsya sa Bohol. Taman sa mabot ni Sibya, hangtod sa tibuok Pilipinas. Aging pagdugang sa mga naisgutan ng mga pagpamatuod may tungod sa gingharian sa Dios, at the same time mga butang umalabot nga gikatudlo kanamo ni Malnari Filimon Oreambulansa, niya nakita karon sa tuig nga gitagal sa Dios gikan sa 1982 nga din ibubo na sa Dios ang iyang grasya din sa nasod nga Pilipinas, o kun ang mga natago nga mga grasya sa atong nasod pag-aablihan, no? Kay dugay naman kining nahiluna sa atong nasod nga Pilipinas sukad pa sa pagkahimugso sa kalibutan kining deuterium deposit sa atong nasod. So alang sa kasayuran sa tanan sa mga wala pa nasayod, brief discussion lang kay dili kayo taas ang atong oras. Ang deuterium is composed na siya of 2 hydrogen. So gitawag na siya deuterium basta butag 2 hydrogen kay aduna lay hydrogen yung H1. So aduna po H2, tawagon na kanang deuterium or heavy hydrogen, also known as heavy water. So dinhi sa atong nasod sa Pilipinas, bisan kinsa nga nasod ang imong pangutan-on, ang Pilipinas abunda gayod sa maong matang sa mineral nga deuterium, in which ang tanang mga nasod karon
naglantaw kung unsaon or nangita og solusyon kung unsaon nila pag minimize or pag-stop sa paggamit sa fossil fuels nga mo'y atong ginagamit karon ginatubol sa atong motor, ang mga nagpaandar sa mga planta uban kanang gitawag natong coal, dako kayo epekto sa kadaot sa ato ang kalibutan. Gani ba matud pa sa mga expert by 2030 akong usbon sa akong nagkasiga sa niaging Domingo nga kung dili makakita og solusyon ang tanang mga nasod sa tibuok kalibutan by 2030 kining atong climate change irreversible na kini. So in terms of irreversible, pag-abot na ng mga panahon na, so kining atong mga apo murag lisod na. Maglisod na gyud, iyahay na gyud paningkamot kung usaon nila nga mabuhi sila. Ang good news ni ani sa ato ang kalibutan karon kay kining deuterium usa day kini kamatang sa igtutubil nga ikapuli ni anang ato ang gigamit karon nga fossil fuel, like example kining gasolina, kining LPG, no? Because deuterium is one of the LNG, liquefied natural gas. Dako di kayo siya tabang sa atong nasod, in which kung siya ang atong gamiton, replacement sa tanan ng mga fossil fuel nga atong ginagamit karon, ang atong kalibutan mubalik into normal. Tungod kay ang deuterium ug makumbos na siya sa engine or gamitan siya og fuel cell, ang emission ni ana, carbon emission ni ana, o ang emission ni ana is dili carbon monoxide, no? Dili poisonous gases. Kay ang iyang i-release is water lang pod gihapon, tubig and excess oxygen. Because deuterium is came from H2O, which has a two chemical component, two hydrogen in one oxygen. That's why it is called H2O, no? Ang nahitabo sa deuterium, ang oxygen misiparit sa duha ka hydrogen. Sa pamaagi nga matud pa ni Dr. Nona Calo o Dr. Anthony Bihalog, kung ang pressure mo abot og 10,000, above 10,000 PSI or more, no? Ang oxygen automatically mo separate sa hydrogen. Kung ang oxygen mo separate na sa hydrogen, kadtong duha ka hydrogen nga nahabilin, mulugdang to sa pinakalalom nga kanal sa tibuok kalibutan kay twice heavier. Deuterium is twice heavier than ordinary water. So that's why ang deuterium bisan pa og nagikan siya sa Puerto Rico, spiritual meaning sa Puerto Rico is means pultahan sa kadatuan. So ang kadatuan sa Pilipinas nagikan sa pultahan dito gyud mismo sa Central America. From Central America sa pagtuyok sa kalibutan sa matag adlaw, ang deuterium mudagan 2,400 kilometros, no? O 2,000, o 2 million, o 12,000, sorry. 12,000 kilometers from Central America to the Philippine Deep or sa Surigao, no? Gikan sa Central America ni agi Panama, USA, Canada, Alaska, Russia, Japan, paingon sa Marianas Trench. Halos na mga tao na ibalo nga ang Marianas Trench mo'y pinakalom sa tibuok kalibutan. It measures its deep up to 11.5 kilometers deep, no? Yun ang nakalawang ang Marianas Trench below sea level. So ang sunod na nga pinakalalo mo ang Philippine Deep or Surigao Strait kanang naa sa Surigao. So aduna po na ililo diha, no? So normally ang deuterium sa pagdagan sa panahon, sa kadugay panahon, nagdeposito siya tungod kay matud sa mga eksperto, kada adlaw ang kalibutan maghatag og 85 million barrels a day dinha ni anang kanala or kanang trencha sa Surigao. Ug kanang kanal sa Surigao milapot kana nang lungsod sa Anda atubangan. Law man ang ilang trench diha, lungsod sa Anda paingon sa Garcia Hernandez, tadla sa Siquijor hangtod sa dapitan sa Mangal del Norte, which is adto ang pinakadako nga deposito aron matuman ang pulong sa Dios nga ang gingharian sa Dios magsugod gayud sa syudad nga balaan sa nasod nga Pilipinas nga nahimutang sa yutang saad nga mao ang yuta sa Mindanao. Mao didto kana mag-una og tukod. Unahon usa kana maabot diri. Kanang maong deuterium kung makuha na unya na nato, mao ni atong paabuton nga mao'y matubil diri sa atong nasod. So daghan na karon. Dunay mangutana sa among pagkandak og Orient since 2017 nga nanapay nagamit na karon nga ng hydrogen kay basin niya og magkukuha tanan niya wala say mo gamit. So kita diri sa atong nasod sa Pilipinas, kita pinakaulahi in terms of hydrogen usage kay wala kitay gigamit karon diri nga hydrogen based cars, no? Kay wala man kitay
hydrogen fuel station dire, pero ang lain nga nasod sama sa Japan, Russia, Canada, California, gagamit sila dito og hydrogen through fuel cells nga mga car, kalimataw ka ng mga EV vehicle nila, no, fuel cell ang gigamit niya na nga mo create og kuryente dayon mo imo patuyok sa mga motor sa ato ang mga sakyanan. So dinhi sa atong nasod last 2021 nga nagsabot ang Australia nga mo invest sila sa atong nasod may tungod sa hydrogen, no? Mag-create sila diri og mga factory nga siguro makakreita o kita mo ilang gitutukan og maayo kay sila man gud nasayod apan kita wala, no? So para sa tanang mga Pilipino, kanang atong hydrogen fuel kung makuha na kana, no, karon kay kanang maong project under na sa proponent namo nga the Kingdom of God. Ang implementing arms niya na kining the Royal Alpha Omega Ring Trading Corporation ug Philippine Deuterium Development and Management Corporation nga gisigig hilabtan karon sa tanang mga mandautay kay dili kuno tinuod wala man may problema ni ana. Ang amua lang is ang mga tao labi na ang mga bulanon dili sa ug sa tanang maabot ni Sibya nga makaabil sila na ng maong project walay bayad gikan sa City Anyos pataas taman sa buhi kay ang company nangita karon og beneficiary. Puta na nga nangita man og beneficiary nga iya man na sa nasod sa Pilipinas. Wala man mi mag-ingon nga ang kana tanang makuha di ang hydrogen amo. Ang kasabutan through Presidential Decree 87 tali sa investor o sa government nga kinahanglan ang government magdawat og 60% share net sales from the project whereas which is ang investor usab magdawat og 40% so 60-40 equals to 100%. Kanang 40% nga among kanang share nga among gisgutan nga ihatag sa tanang mga beneficiary pinaagi sa pagsugo kanamo sa among mahal nga magtutudlo nga si mahal na ring Philemon Oriambonanza kay mato pa ni Malari hinatag kana sa Ginoo. Dili na pwedeng iyahon lang. Iyan ang ihatag sa tanang mga Pilipino. Ingon ana ka dako ang gugma sa Dios para nato tanang mga Pilipino. Sa pagkakaroon dili ninyo ma-feel kung unsa epekto niya na sa atong ekonomiya pero when time comes nga kanang maong hydrogen fuel ma-extract na nato na og makabaligya ta sa laing nasod labi na karon nagsaka na og maayo ang atong gasolina, atong diesel. Ang diesel ni saka nitupong na sa presyo sa gasolina, no? Inigabot sa panahon nga doon na natay hydrogen, halos tanang mga nasod diri nato na mo palit. Matuman dayon ang nasulat sa balang kasulatan sa Isaiah 65 nga ang imong kasing-kasing mudako og mahitangala kay ang kadagaya sa dagat iuli man kanimo. Usa man ang kadagaya kanang deuterium, kay kanang deuterium wala na sa ilalom sa yuta, wala na sa ilalom sa bukid, naagi na siya sa kanal sa dagat. Matud pa ang kadagaya sa dagat ang basa palihog Isaiah 65. Mao kini ang nahisulat sa Isaiah 65. Ug ikaw makakita og musidlak ug ang imong kasing-kasing mahitingala og mudako tungod kay ang kadagaya sa dagat iuli man kanimo Na? ang bahandi sa mga nasod mudangat kanimo. Nganong mudangat man ang mga bahandi sa mga nasod? Tungod kay ari kana sila nato mo palit. Kaysa tinuod lang pagkaistorya, kung doon na palang unta karon, nakita ang tanang mga nasod nga supplier sa hydrogen fuel, source nga pinakadako nga makasupply sa tibuok kalibutan. Wala na unta kayo mo gamit niya ng fossil fuel, nga naman, tanang mga nasod na ning kamot nga ma-minimize. Ug mahimo pa mas stop ang paggamit niya ng mga fossil fuel kay mao kanay nakadaot sa ato ang kalibutan. Pero ang Dios dako gugma sa mga tao sa tibuok kalibutan. Bisan pa man ug dunay mga makasasala. Iya gyapon gigugma. Kaysa tinuod lang kung wala dili pa ihatag sa Dios kanang kadagaya nga naa sa dagat, ambot usay porma nato after 2030. Ana ta makasugat og mga bagyo nga di matabang ang kakusgon. Tungod na gitawag og climate change. Kay mausab man ang atong klima ni ana. Sumagod sa una na bay bagyong signal number 5 sa daghan pa kitag mga kahoy sa dili pa dako ang buslot sa atong ozone layer. So balik ta sa project. So ang The Royal Alpha Omega Ring Trading Corporation nangita kana since 2017 naghangiyo kami sa tanang mga lungsod nga makakanda kami orientation diin gipangayuan namo og permiso ang tanan nga mga mayor.
nga makakandak mig orientation lukob sa tibok barangay aron ang tanang mga tao ni anang maong lungsod sulod ni anang iyang mga barangay mahibalo nga dunay dakong project, dunay dakong proyekto paglaom sa tanang mga Pilipino moabot karong tuig 2022. So dunay mga lungsod nga amo nang nahuman pag kandak og orientation seminar halos tanan nilang mga barangay, particularly Talibon, Bienunido, Hitafe. Ang Trinidad wala na muna nahuman kay nabtan mig pandemic kini ubay wa gyud na mo ni masugdi, no? So pangitaan na lang ninyo diri kung kinsay mga authorized coordinator si Hari Lorenzo Silagan o si Hari Puy Simbahon mo ni atong municipal leader dinhi sa lungsod sa Ubay o ang atong barangay coordinator diha sa barangay Humay-Humay nga naminaw karon kang Hari Platon Cusino lubanan sa iyang mga banay sa pamilya. 2017 pa kami nagkandak og orientation seminar. Ang among ipangita is mga beneficiary. Daghan kay may mga insulto nga nadunggan. Which is, amo nang gidawat. Kay kami nasay kung unsay tinuod. Dili man sila among tuyo, katong mga di mo tuo. Ang among tuyo, katong mga mo tuo. Katong mga pobre nga mga Pilipino, bisan pagdato. Kung nakaila mo niya ng milyonaryo diha sa Alicia, kung si Madam Pasita Opton, kwartahan kayo na. No? Pero nagpalista gina siya og deuterium. Kung nakaila mo ni Ma'am Grace Lim, diha sa Anda, dako sa kay nagbandi pero siya may tabang sa deuterium, no? Kay nasayod kitang tanan, nasayod sila, dili kitang tanan nasayod. Kay kung nasayod po ta kitang tanan, wala na untay daghan pang pangutana. At tanang mga nasod karon mutik advantage na sa atong nasod, daghan kayo ipanghatag diri o daghan magpadikit-dikit diri pero lain day ang katuyuan, pero dili sila mahimong muhilabot ni ana. Matod pa sa akong kaistorya sa usa sa mga pulis sa Talibon, matod pa niya mayo unta lon kung kanang maong project, dili na hilabtan sa mga foreign. Di po mahitabo nga dili tamo palit og utok sa foreign. No? Pero in terms of management, dili pwede nga sila mo manage. Kay unsaw niya mahitabo sama sa Aramco. Kanang Arabian American Corporation nga iya sa Saudi Arabia. Iya sa Amerika, nga naa sa Saudi Arabia. Ang Amerika mo'y nagpahimus og maayo ni anang oil sa Saudi Arabia. Karon, ang oil sa Saudi Arabia depleted naman. Pahurot magina sila based sa mga expert kay natuman ng usa sa prediction ni Frederick Rubilios nga by 2018 dunay oil rig na ng Saudi Arabia nga dili na magpangsyon. Doon na rbay kagawad na sa barangay sa Mabini nga niingon nga di man na mahurot ng Saudi, tanaw na to di ba mahurot, ha? Kaya matod pa sa mga expert 2023 lang kanataman. Ang atoa sa Pilipinas sugdan ang pag-extract sa deuterium pagtrabaho niya ng mga oil rigs 2022. Sa among pagkandak og orientation sa tanang mga barangay, nga amo nang na pahibalo mahitungod sa mga project, ayaw mo pag-expect nga karon 22 na nadayon ang project. Wala na ang share, wala pa kay magtukod pa kita, no? So alang sa kasayuran sa tanan, pag abot sa panahon, ang among gipangita nga mga beneficiary kung doon na share, doon na halin sa deuterium, magdawat kamo kay walay proponent karon nga registered dinhi sa nasod nga Pilipinas, gawas ni anang the Royal Alpha Omega Trading Corporation o Philippine Deuterium Development and Management Corporation nga maoy magluwas sa mga tao poon sa kalisod, pinaagi usab sa ato ang gobyerno. Kay dili man po na himo ng pradyika o dili po pinaagi sa gobyerno, labaw sa tanan, pinaagi sa Dios. So daghan pa man unta ko isusulti, apan niabot naman ang oras nga gitagal kanamo karong hapuna. Kung ibalik sa atong ang kurman. So no, dahang kayong salamat Hari Marlon Ok. So dugang jutay nga pahimangno alang sa tanang mga registered beneficiaries sa deuterium project. So katong mga nalista na og nangita sa ilang mga certificates. So ayo lang kamo kabalaka kay ang inyong mga ngalan hinahinay na og encode sa tuang database sa atong central office. So wala na kamo ilain pang buhaton kundili ang pag-amping sa inyong lawas o no atong paabuton ang tukmang panahon kung kanus-an gyud kini pagkasugdan. So daghang salamat o ginanghinaot kami sa kanunay nga ang grasya ug ang gugma sa Dios panagdait magauban kanatong tanan. So ako di ay excuse sa prensa, ang ato di ay kuan sa DYWS Radio Cebu alang sa atong mga suking tigpaminaw labi na sa atong Facebook Live nga kanunay nagsunod. Daghang salamat sa kanunay pagtan-aw sa among Facebook Live sa atong official Facebook fan page and the Kingdom of God Bohol Official. Amo lang paibalo nga tungod sa pagkawala sa ato ang station manager sa Radio
Cebu, double S, wala kitay sibya ang gingharian sa Dios, dili magsibya karo alas 8 ngadto sa alas 9 sa gabi. So mo update lang ninyo by next week kung aduna na bay sibya sa ato ang radyo sa Super Radio Cebu. So akong pag encourage pagbalik sa tanan ng mga listeners sa lungsod sa Ubay, dili lang sa lungsod Ubay, taman sa maabot ni mo sibya, pagandam ka mo tanan nga mga Pilipino, labi na ka mo mabulanon kay madato gyud ta. So no, dahang salamat. So sa ato pa mga igsuon, ingon sa naupos na ang mga gutlo nga gigahin kanamo karong adlaw, kami mapasalamaton sa tanang naminaw sa ngalan sa among labaw nga magtutudlo sa gingharian sa Dios, walay lain, mahal na Hari Filimon O. Riambunansa, ug ingon man sa tong mahal nga presidente sa gingharian sa Dios kang mahal na Prinsipe Rocky Riambunansa, ug sa iyahang igsuon nga mo'y presidente sa PDDMC kang Hari Adolfo Riambunansa. Kami temporaryong manamilit kaninyo ug kami mobalik sa maurang adlaw Domingo sa may alas 3 ngadto sa alas 4 sa hapon ug sa maurang istasyon radyo natin FM Ubay Bohol. Sa ngalan sa tong station manager Miss Nora Akas ug sa tong station technician Mr. Sherwin, kini ang inyong ubos nga igsuon, Dexter Nunez, ug kauban nako diri sa lawak si Prince Maximiano Dokdok ug si Hari Marlon Ox. Kami magaingon kaninyo, wala kitay mahimo aron sa pagtago sa kamatuoran, kundi aron sa pagbutyag sa kamatuoran. Dalaygon ang Dios sa tanang panahon. Daghang salamat ug mabuhay Kingdom of God. Salamat.